Aron masiguro nga magpabiling ASF-free ang Cagayan de Oro City, hugot nga gibantayan karon sa City Veterinary Office ang mga online sellers nga posibleng mamaligya og mga pork products nga gikan sa ASF-infected areas. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gawa sa pandemya sa COVID-19, wala sab gikalimtan sa Cagayan de Oro City LGU ang padayong pakigbisog batok sa African swine fever nga labing nakaapekto sa hog industry sa Davao Region ug North Cotabato. Busa girumbo sa City Veterinary Office uban ang laing-laing ahensya sa panggamhanan ang mga online seller sa syudad nga nagapamaligya og pork products nga gikan sa mga ASF infected areas. Gipangkumpiska ang mga produktong chorizo, longganisa, ham ug uban pa nga wala miagi sa saktong proseso. Once nga ma-consume ka na sa tao, then ma-integrate dito sa pasaw kining swill, makaon ka na sa baboy, so diha mag-start ang infection. So lisod na ra bagay nato ka na i-control kay wala ka na sa bakuna, no? Sumala pa sa usa ka online seller nga igo lamang sila na maligya aron adunay panginabuhian. Kani siya nga kuan nga business dili nga dinagko. Okay, per customer ayara mi maghimo. Dili gyud para sa uban nga sa kababoy, do kababoy nga nana. Ang amo is kanang sideline lang ba at least maka na pangkonsumo nga nana ra. Padayon ang panawagan sa City Vet karon ngadto sa mga online sellers nga una mamaligya, gikinahanglan nga mopailawom sa saktong proseso ug magkuha og business permit. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.